Gawa na rin ba ako? Ay, Ginoo ko. Hala, nalingin lagi akong dagway sa akong attire. Kita nawat eh. Ano sa? May bagis pagsuot na to ka ng kuan, ka ng lagom ba yun? Oh. Lahi siya, wala siya rin yung lagom. Wa sa lagom. Usa arang-arang na nakaron. Nindot mo lagi na. Ang katuning las nga gikuan nila tipa, na yang gitaot niya siyang kuan. Oh. Sa mo diha dia. Ito grabe. Kay magkuan na ta, mag-live ta. Hello ninyo mga bay, sus Ginoo ko tanawa ang pagkaon. Usa gid ni ka kuha kaldero. Usa gid ni ka kaldero. Wala lagi ko'y makita ang comment na unsa man hinay man dagay akong signal oy. Gihangak kay kog maayo. Gihangak kog maayo kay tulo ni ka putay akong giluto karon. Dayon nag-video ko ganiha. Ako ning i-post unya taod-taod sa YouTube. Og piting dali-dali na ko kung halaka Ginoo ko ga sige. Dayon mag-video pa unta ako nga kanang unsa ako magipagtimpla ba ani akong mga gipangluto tulo man ka klase. Pinirito. Pinirito, sinugba. O kaning murag kalderita nako siya. Dayon nikalit man og save mga bay. Pastila nikalit man og save. Kani di akong gilukdok ra. Kani di akong gikalokalo karon. Hello bay, Grace Malubay. Pasalubong ni sa amuang agalon. Siguro iyang napansin niya nga sige kog kanabang lukdo bisag unsa na akong panglukdoon. So siguro nakunahon na siya nga ako ang tagaan si Mary aning kuan. Kalo man ni siya. Hala katambok lagi ko. Tambok lagi ko karon. Hi Bong Amador Awal, thank you for watching. Uy Ginoo, tabangi ko niyo kaon dera. Ako ning gisudlan sa pagkaon, mag-video unta ako kung giunsa na ako pagluto ning ilahang kanon nga naay dalag. Dayon, sagol-sagol siya dalag-dalag as in sagol-sagol. Dayon ang akong sudan, ug syempre naingon ako kanding gid kay akong ulo osos Ginoo ko. Murag ulo sa kanding nga itom, nasigsabsab aning dahon. Mga unta ninyo. Bay, Sumail Arkizola nawala. Hello, may amban. Miring, wala ni mo sa Belgium. Mga unta ninyo. Gwapa lang kayo karon mo nag-live ko. Perfect kayo ko na mo. Di ba? Ang garap mo sino. Niya akong kilay mo. Sus, pagka-perfect yun. Perfect, pagka-panday karon akong kilay. Dayon sa gulang pagkalo nga pinaulbo murag buhok katong bagong giputlan nga nanindog murag tuyom. Bay mami ko to hello. Akong buhok bay akong giputlan nanindog na yung tuyom. Bitaw giputos na kog maayo akong ulo kay nagsugba ko og isda. Kani bitang ting init. Mugara silang order sinugba. Hasta pud taon ko na sugba. Akong gihimo gisod na ko sa kusina ang kuan. Ang sugbaanan. Naligo yung aso. Unya karon kay sige magugyaw-yaw sa kong video ganiha wa ko kabantay sa oras ba. Alauna midya naman di ay Ginoo ko. Unsa akong gihimo? Ya, alauna midya na nga ang akong nahimo. Naghaling pa lang kog uling. Oo, naghaling pa lang kog uling. Di ay nag-chat. Hello bye. Hello nimo bye kaning nag-chat karon. Hello. Di ay nag-chat nako. Awan sa ni nag-kuan pa lang ko hubog naman ko ani. Maayo kay sayo sila karon nga ngaon. Mao lagi piti na kong ratula. Naratul kog taman-taman. Kay launa media na sige kog tabi sa akong video. Lantawa lang ninyo. Ambot na say nakaons kong lubot giniha sa akong video nga sige magkog in English.
Siguro nalipay lang ko nga puros isda ang putahe karon. Sayunan mo na. Siguro amo to sinakaon. Murag naka-Clorox lagi kay kanang murag nakatagay og Clorox kay for the first time bitin kanang isda gipaluto. Anak ko nga unsa may atong paniudto ugma, anak ko gabi ay akong saka. Kana atong paniudto ugma. Ang mga anak ni pungtana. Ang sunoy man may nito bag ni nga masunoy nga. Kuan isda. Lipay po kay mo huna kay isda niko. Ay salamat mga kakaon na pug isda anak ko. Dayon. Dayon. Abi niya ko kanirang isda ayang ipaluto. Kani sinugba. Sinugbang malangsi. Jesus kay hasta man itong dagko yung ipaluto tulo ka dagko yung ani nga isda. Kani bang murag bangus siya diri unya pero dili siya para sa bangus sa pitil kanang tunok. Bay Van Avilo. Hello nimo isda kung sudan bay piti kanang isda da bay biting lipayan ako mao nagpagwapa jud kog maayo karon. Bitaw kalo ra na akong ipatong diha oy. Kalo ra na dayon. Ang sato asa naman ta? Nawa naman ko passing. Then niingon man siya nga apila pud ang tulo ka isda. Ingon ko nga kadaghan ba? Anak ko reklamo ko no hayang katabang. Kadaghan ba? Giganahan na ito kay daghan isda. Kanila gin salagsara magkagaog isda. Ingon pa ko. Reklamo pa ko. Ko nga, kadaghan pud ana. Sir, oy, anak ko. Pero giganahan day kay ko. Bay, An Miguel Dasa. Day na imungaan, wa ni react ang imungaan kay ang sunoy, basta ang sunoy na miingon ang mungaan, di siya mo react yun. Madita ko, hello. Ingon siya nga, ang katong dagko nga tulo, ang duha, imuhang ikalderita. Karang kalderita style ba? Sa buwan, matangag mga tomato paste. Isa man lang nagtaguktok. Yung pagkahuman, ang usa, pituha. Ang kaning isda ang malangsi, sugbaa. Ang kuyati, tulo ka putahi. Dayon ang kanon, duha ka klase ang kanon, tamis o parat. Dahil man ilang kanon diri kay klase. By Janites, kaunta, iboy, kiso. Hello, by Faith Davis. Mga unta. Dahil may ilang kanon diri kay klase man yung kanon nila diri. Dunay tamis, dunay pait. Sa kung sa lang klase ilang kanon. Dayon, dunay tamis. Dunay basta daghang mga style nya kinahanglan ako yung mga decoration food ana and everything. Mars Libres Lumaday. Hello bay. Dili mga unta. Ala ka Ginoo sige ra man kog yaw-yaw ani mahurot baka ni. Ito maging istorya lang ko niya para nagkuanan ko nagpambog lang. Nagpambog lang ko ninyo kay sayunan mo na. For the first time tulo ka klaseng isda for the first time. Sa katagal-tagal na ko diri for the first tulo ka klaseng kuan putahe puros isda karon dito na ta sa alauna media balik ta sa alauna media ay kinsa man ron Assalamualaikum ko ni rebuna kay makulba-kulbaan ta sa doing si TV diha karon alauna media na bye Miss Purple hello. Ayan ko no. Saan po na? Ang pampaaso sa buk balay. Tanawa lagi. Inaabot si Dudong. Sus, basta isda ra ba? Maguba din na iyang naong. Guba ra ba daan? Mana din iyang naong. Walay mo ino. Pagsuod sa balay. Pagsuod sa balay. Dugmukon pa ni. Oy, dagko kayo oh. Kaman? Dagko man ko na. Katumit ka tatay. Ganun. Kung ginagawa. Ingo man nagkatong kuan. Nariak ka na isa ka nga. Kaya kato yung ipagamit ko. Nahurot na manggot. Siga, kapaskas bagin yun na. Ay, gusto siya magsigig paaso aning balay. Inya, mangurot, mareklamo siya. Kung ginagada lang nagganagamit. Kadadlo paaso. Sige, ingo paaso. Yung mahurot, mareklamo. Katong wala pa sila panabot. Natingan, ngita gani siya. Unta kung kuno. Sunod ka nang uling dihan pang sugbag isda. May paaso. Kaya ron di maklamog mahurot. Kasi, masingong baho ang balay.
Paaso niya, mahurot ang pagpaaso mo, reklamo. Bay, Aradasa, Kamasura, Marilo. Asa naman ko dapit? Naman ko dapit aturon? Sa mo. Hilda Nugal, hello ni mo bay. Inday, pakikigit ko sa Jimenez family. Sa along sister po, be. Wa na, daga na bay. Mo to sa alaw na midya na ta. Nya, piti pa daghan na ako lutuon, alaw na midya na. Nya sayo ra ba kay sila namahaw ganihay ko. Hoy, sus, Ginoo ko alaw na midya na. Namahaw ba sila sayo? Basin alas 2 mga una. Sus, dungag oras na lang ang kuan, dungag oras na lang ang nahabilin. Ay, Ginoo ko. Wagi ko na kuan, wagi ko na sayop. Alas 2 na ngaon yun. Aw alas 2 ni ingon yun nga. Maniud to na sila. Lupad akong espiritu. Upat katakangan, dungan gina. Kato dito sa luyo, katong paasuhan niya nga utan. O katong gitawag diri nga sute. O sa kuan pa og sa maninglis pa, steamed vegetable. Dayon diri sa atubangan niya, nagprito ko og isda. Kay ang kaning kaldiritahon, prituhon pa man guni sa daan. So, giuna na ko og prito lang para isunod na tong kaldiritahon. Pagkahuman dito sa usa ka takangan, ang kanon nga tamis, diri sa usa ka kananan, ang kanon nga parat. Hala, pakusgan og maayong kayo, hala, tama-taman. Dayon, doon na pa ko'y gitak-ang nga sinugbang isda. Sayanan mo na, labaw pa ko sa gabudot sa karong adlaw. Dagan dito, hala, upat katak-angan. Diri, hala, ukay diha. Dagan na po ko dito, sinugban ako. Tuas putahan. Naligo pa ko og aso. Bye Joe Piteros, hello. Bye MB Akum. Naligo pa kong taman og aso. Kay ako lagi gisud ang kanang singan ani ako bang gisud ang kanang sugbaanan. Kay pitil ng inita. Nga hasta ko mo tong pretty po na akong dali-dali kay basig mo sud ang himungaan. Ingnon ko niya nga. Usa man, sunugon nimo akong balay? Ako gisan tubagon. Oh, wala taw na sunugan ako imong balay, gaamping gyud ko taman-taman. Di ara ang sugbaanan sa dapit putahan. Kay og diha ko sa gawas magsugba. Akong aping masunog maluoy ka. Asang inita so sa tanang naa sa Middle East nakabaludjud mo kung unsa ka init karong mga orasa diri. Udtong tutok, bye, Wing Smith. Udtong tutok, sinugbang isda. Mayon taog buntag sayon sinugba or mga panihapon sinugba. Udtong tutok, Ginoo ko. Unsa una ang sinchancho? Bay Lilibet Santa Azor, hello. Uy di ay ha, giundangan na nako tong skin right nga akong gigamit. Usa pa hinuo ko kasi mana ni gamit ato. Nadlo ko sa inyong mga comment, uy. Ginoo ko nadagtan sa mahungit sa ako ha. Dayon hala. Pati ratulan ako jud. Ko hala, dos. Ada mga ano ni. Hindi ko ukay, ampo. Iko nga, huy, Diyos ko Lord, maluoy yung tahong ka pang dukduka, pang martilyo, ang mga utok nila kasing-kasing nga, di pa sila mga on nga, hula to nila nga mahuman ko. Sikog ukay, ay Diyos ko Lord, tabangi, hangak, ay kung kay dagan dito, dagan diri kay, naunaan ako sa'yo, man sila na mahaw. Nga, ito hala Diyos ko Lord, pandukduka yung tahong pang martilyo tayo, tao na ila mahunaw kasing-kasing, nga unta makapaabot sila nga, sakto gyud yung mahuman na hugluto ay sila may kaon. Sos alas 2 ni inguna. Time kaon na sila nanhina diri ang kuan messenger si Ronald siya may messenger. Siya may kuan kay wa pa mami telepono, wa pa man natawod ang mga intercom diri. Mayra kay og itawod ang intercom. Na intercom kusina, na intercom sa kwarto, na intercom tanang dapli na intercom. Ug asa ko mo tago mo discarding tulog, magsige ring ang telepon. Sus, sakit kay sa ulo. Usahay akong ipambitay ang telepon kay. Sus, ang sabi niya may piyong tagamay ang telepono taud-taud. Taud anak. Taud-taud mo ring ang telepono. Mayra kay wa nila gitaud ang telepono. Taud-taud. Ang sa may tuyo ani matawanan ni. Ang tuyo naras lang tubangan di na kabakod tungod sila guglubot. Ay la, kaon sa ta. Haman imong pagkaon. Dahil asa naman ko uy, wala na ko. Ay,
naman ko? Unsa naman? Kring. Direct ka na. Dayon. Sa to? Niingon na, ni Anhila diri si Ronaldil. Ay, messenger man siya. Mo lagi to. Good. Siya tagahatod og balita diri nga unsay paluto, unsay pamahaw, unsay ana-ana, mga una ana. Siya gatod ingon siya te. Akong giingnan te nga wa pa ka na magluto. Ay sus, mga ona da ito. Inko, oh sige, din ingon siya. Sige, umahuman daw ka dati. I-serve daw dayon. Oh, karon. Wala perting dali ginakuan lang okay dito wala taman dagan buko sinugba dinhi na buko sa mga kaldero hala sige okay hala gihanga kog maayo mo to nga mag-video unta ko di na makaya Bisaya ko. di na makaya og video kay wa na gadagan-dagan naman ko then mo to sakto gyud mga kanang nakain-in na tanan okay na tanan then isinggit ko sa hagdanan ko nga mani auto na ba mo pero wa pa na ako nabutang sa kanang sani mga sudlanan ko nga naron nga mga ano ba sila. Hoy, ginawa ko, pag talikod na ko, lalo sa lamisa, nang lingkod. Nang lingkod na sa lamisa, ko, hala, nganong wa man dahil nininaog, ni usa nga, nag-ingon ako nga mga una. To na, naningkod na, nanampiling ng sunoy dito sa kuwan niya. Wa pa na ako nabal. Nanampiling siya, duha pa yung kabuok, usa kalibo, diri kinintos, usa kalibo. Nya, wa pa na ako nabalin sa mga sudlanan ang mga pagkaon. Ay, ginawa ko, sa mani, dagan-dagan na po ko dito. Ang sabato kong unang bitbit mga luto hala nagkakuan na nagkabalintong na Ang marag sa iring. Ang pinaserve. Unsa? Ang marag sa iring hapit na ko nang serve. Uy, Ginoo ko. Ang para sa iring hapit na serve nga diwa toy labot. Daanan ako gisinggitan si Ronang. Ayo ilab tinang nasa ilalom kay di na i-serve karon para lang sa mga iring. Hala, apilon ta anyag aswat. Miingon nang, "Hoy, ngano man ning limaho na man ning lubot." Hapit na ba mapanos? Ko hala may gani nasagpan pa nako. Ayun hala, piting dali na akong kuan ana. Dali na ako sus Ginoo sakto gid kay giuna na ko tong ilahang unang kuhaon hayron. Nilisa manapa Giuna na kog serve to ilahang katong sunoy para sa sunoy kay sus lisod na kaay malabayan ta kaliro kaplato di. Dayon hala ka dali gyud serve. Sus sakto gyud ikapoy gyud to kay gikan na pa to sa gawas. Ginoo ko. Sayo ra ba kay nang ngitag pamahaw ganiha nya wa pa ko kay mo pamahaw. May gani nangita ra siya pagkaon dito sa rib kung sige giyaw-yawan ako si Runa. Nga naman aron sayo man nang gikapoy siguro na kay gadula siguro sila kay naligo man ang himungan. Deni niingon ba si Runa nga. Nag-jack in poy sila. Pistol ngani ay pag iningis kay masabtan ang jack in poy. Giing nang ingon ra ko nagdula. Imo pa yung jack in poy. Isa wa lagi nakadungog kay bungol. Na sige hinunghungay dito sa sala. Ang isa nangangana. Ginoo ko. Nga mo to nga. Mo to sayo kay ginamaw nga. Yung anak sa sakua nga. Ayaw na paghimo pamahaw na ko miri kay kanang dinhi nakuha na ko nagbitbit na sa daghan kay sa pagbitbit gikan sa rep nga. Wala tagam. Then ko ay salamat nga ayun pug mga saba ba kay. Ang nga naman sayo maninimata oy anak ko. Wa pa ta kakuan. Sani wa pa ta kaandam. Ko nga sus. Anak ko akong iyas na. Gutom sayo ay gadula. Gadula sa guni gabi kinali. Dali ko man ang imuhaan. Di humot. Gikan pag-abot nila gabi pag idaligo. Gayon. Nana ko si Rona gadula dagay sila kay mo sayo kay gigutom. Na sus Ginoo ang usa kay English pun pag English na masabtan ang jakimpoy. Ina lang gadula. Dayon mo to. Gabi man si mi pangatawa ni Rona. Ya ti Ron, gara man kayo po mga panaanak man siyang hair. Panaanak mo siya. Dito naligo dito. Ako gila sa Rona nga ilista di sa kalendaryo Ron nga naligo siya karon. Dayon timan iyo kanu sa ang ikaduhang sunod ng ligo. Ay, Ginoo ko pasaylo. Ryan na Duran, hello ni mo ba? Ayo sa ito, hello. Kaon ka ko ha? Nagiging mo ko layo eh. Ito mga rin nga ako. Alas 3:32. Sayo bisala na nang kaon karon. Basta ako